Mga bike enforcers gideploy sa syudad sa Mandawi. Pamaagi sab kini pag-monitor sa paggamit sa bike network kung nagsubay ba sa ustong lane ang mga sakyanan og napahimuslan ma ang bike lane. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Gamit ang mga bisikleta nga gidunar karong bag-o ngadto sa LGU, gideploy na sa Mandawi ang ilang mga bike enforcers. 7 ka mga enforcers ang gihatagan sa mga bisikleta aron magamit sa ilang trabaho. Susama sa mga on-field nga enforcers, may specific assignment ang mga bicycle enforcers apan ila kining libuton gamit ang ilang bisikleta. Espesyal nga gitahas kanila ang pag-monitor sa mga bike lanes pagsiguro nga gigamit gyud sa mga nagbisikleta lang. Ang mga motorsiklo nga musubay sa exclusive bike lanes ilang pagabadlongon. Dili kuno kalikayan nga may ubang motorista nga dili kaayo manumbaling sa bike lane. Ang team may tanawon nga bantayan, kaway team musod, mabitong agnya na mo dire kung nakita mo layo. Pero amo lang padungon sir. Padungon ya. O berganti kay Misurya, ang issue. Issue check down. Issue kay berganti ba? May mga asa mo ni pag-iwan ninyo. Kayo ya ko lisensya. Si Justin Velez adlaw-adlaw nga nagbike to work. Matod niya, may ubang motorista pagyud kuno nga mula pa sa bike lane, labi na ang mga motor, apan iya na lang ipalabay. Ako na lang ma-adjust. Imong? Ako na lang ma-adjust. Malihay na lang ko. Ikaw mo adjust? Mawagin rin tag-lane saan. Kumpan, parking. Oo, dayon, uban. Mora, ako na bataya. Imong badungon? Pili na lang ang pagpapod. Malihay na lang ko. Pasabot hinuon sa labaw sa team, buot sa nila nga hingusgan ang pagpahinumdum sa mga tao kabahin sa mga bike lanes. Sa tinguha nga mahapsay ang kadalanan ug mutuman gyud sa hustong agianan ang mga sakyanan. Guide sa mga bisikleta na agi diha. So kana sa mga motor nga bawal diha, sila mo apprehend. So naaro na sila sa kanang Idilusaryo padung SB Kabaho magtuyo-tuyo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.